La, grabe si Kamakso. Usa ka seat. Na lamisa, na lingkuranan, and then unsa pa na siya? Mura siya og kanang butangan nagplato bitaw. Lamisa, grabe nadala ka na ni Kamakso eh. Anawa. Usa ka seat oy. Upat ka lingkuranan, usa ka lamisa. Yan na ako'y sila nagplato. Pero okay ra ba yapon na ako ano ba ya plaster ba yapon? Kama ginis Kamakso to. Grabe, Honda Click motor. Sugura ba nakapadaga na? Wala, sotoy lang oras Kamakso. Alright, shout out ni mo Max. Amping sa imong pagbiyahe. Anong kaanan be? Itong pangutanon, asa na nakuha? Asa yung padong Max? Asa padong? Ha? Naga? Asa pick up ni mo na eh? Nindot sa pagka-plaster no? Na-plus, nindot sa nindot sa pagka-plaster. Marami package ah. Shout out ni mo Max. Amping sa mga pagbiyahe, grabe nilatos na mo. Biliba dyan ako ni mga Maxim Rider yun eh. Basta pag kwarta na lang gani ni Ron. Basta makakwarta lang gini Ron. Pagitaan yung ginagpaagi. Anawa, sotoy lang eh. Ay dula kayo ng mga Maxim Rider. Mga veterano nga mga Maxim Rider ba. Anawa, kalma na kay gidara ang upat ka buwak lingkuranan. Yan, napay usa kalamisa. Yan, naapay, unsa nito. Nang butangan ng plato ba, unsi panganan na. Yan, naapay gisabak sa tubangan di ay. Grabe. Grabe. Believe na dyan ko sa mga Maxim Rider karon ba. Kaya mangita na dyan paagi unsaon pagkarga. Pero sa bagay kung ako sa ato, kung ato ka dyan ikarga, makarga magyot, mapangitarap ganda siya paagi mga Kamax. Ay dula kayo na ko ay. Shout out mo, shout out ang rider no. Usa ka Honda Click. Tara. Oh. Ala, isotoy na sad.